Hello guys, niya po ato na pong pakanon na po nato nitong mga manok kay kinahanglan gyud na ato yung ayog pag alaga ning atong mga manok kay dako kayong makatabang nato pud ni sama sa ilang itlog magamit nato sa panginadlaw-adlaw natong galamiton dili na kita magpalit sa tindahan o ang itlog importante pud kay nato labi na sa buntagon nato nga mga galamiton kay mao may madali-dali nato dahil gluto sa tuwang pangsudan sa pang almusal nato ang itlog ato nang parisan nag-uban pang mga sudan kung pwede bulad ginamos okay na siya kayo basta na ay itlog importante kayo guys na ay ginisal nga itlog dapat ang katabang nato nitong mga manok kay makakuha tag itlog o magkinanglan po tang layan tag muiyaw kanila pwede po ato rang lutoon kini adobo na to pwede naman o patakasan ba na to kay nindot mo kayo na itong mga manok kay dagko mga klase o nga dili gid kita magproblema o mga panudan na to diri sa tuara kay kung magka-gipit-gipit tayo na may jud kita makuha nga mga itlog sa atong mga manok o ganahan po tang muiyaw kanila na mapod kay bay-bay po ni sila pera buyag o nga dili ra gyud ta magproblema panudan diri sa atong probinsya mo na nakayo ra diri sa atong probinsya guys kung andiri gyud ta magpuyo kay naman tay mga hayop nga atong kapanguan dyan nato sa adlaw-adlaw natong panggalamiton makabag-abag gyud sa atong kawadon ingon nanay mo naka-advantage ni ning pagpamuhi og mga manok busa kinahanglan jud natong alagaan sila maayo aron sila tambok gyud permi ug makatag sila permi itlog nga taga-adlaw nanan jud nga sakto yung pagpakaon kanila proper nga pagpakaon kanila o napoy tubig nga atong giandam kanila nya kinahanglan pud nga limpyon po nato ang ilang mga palibot usa nato sila tagan sa ilang mga pagkaon kaya haron pud dili makaon nilang mga hugaw nga gikan na pud sa ilang mga lawas sama sa ilang mga iti kanila pabalik na nilang kaon kay mahalo makini sa ilang pagkaon kung atong pag-itsa nato kay ato ra mangiitsa sa yuta ang ilang mga pagkaon mo nga kinahanglan jud ang yuta nga atong gibutangan sa pagkaon kay limpyo sa daan usa nato sila tagan sa ilang mga pagkaon nya na siya na guys buntag hapon jud ang atong paglimpyo kanila kay buntag hapon man pud nato sila kanon sa dili pa nato atong pagkaon kinahanglan jud nga ato sang limpyon ang ilang mga palibot ug andaman po nato sila tubig kay mainom man dayon ni sila pag kaon nila budlagan ra po ni sila ang tubigan kay wawon sing mga manuka kay ang atong gihatag nga pagkaon kay mga dry man kinahanglan nga na tubig nga imong giandam kanila mao ra gyud ang purpose nato ini pagbuhi nato ini mga manuka guys na kitay makuha nga itlog adlaw-adlaw natong panggamit dili na kita makapalit sa tindahan kay sa kung mapalit kita mga itlog baling mahala kayo usa ang atong mga itlog ato ra gyud itlog kay atong panggamit dagkan na putang magamit diri sa tuwa nga dili na gyud kita makapalit sa tindahan yun na si ana guys ang nakaayo ra ning naay kay mga manok nga gipangbuhi kay dili na maka magproblema kung sa imong mga galamiton nimo sa adlaw-adlaw yun na siya mo'y naka-advantage sa anong magbuhi ning mga manok.